Nagpatawag og dakong meeting si Baylulong kay siya may master sa tribo kikik mga idol. Gipangmanduan niya iyang tribo nga pangandamon. Paminaw kamo. Isip labaw ni ining tribo kikik. Gipahibalo ko kamo nga niulbo na ang kagubot sa laing nasod. Unya naglagot siya kay maapil man kunong Pilipinas. Wala ba yatay masarang nga mga armas? Ang mga pulis o mga military kinahanglan gikunon niyang tabangan. Og posible nga maapil ang Pilipinas. Busa pangandam na kamo sa dakong laban nga mahitabo. Unya si Migukulapong iyang sinaligan. Ready na kuno kayo siya sa tanan. Kay mauman ni siya right hand. Si Master Lulong dili gikunon niya pakauwawan. Master Lulong, ako anang gipabansay-bansay og lupad ang mga kaubanan natong mga kikik. Akong gitudloan unsaon paglupad nga bisan ay kagingking. Dili masangit. Andam na may Master Lulong. Maayo hinoon para magamit na tuna sa surprise ambush. Uy hala, patakara man ni siya in English. Surprise man good buot niyang pasabot. Ning tungura atong ipakita unsay nahitabo sa ilang Bayramon. Si Migukula po og si Bayramon nag-video call ba ato gahapon. Kay si Bayramon may leader sa tribo wakwak mga idol. Ning tungura hapit na maluto ilang lana. Kay mauman ni ilang gamiton kung manglupad na sila. Pabor kay ni sa ilaha kay mahal baya kayo ron ang gasolina. Mao ni advantage nila kung magubat na. Unya karon ni duol niya ang uyab niya nga si Pikta. Grabe kayo ka nakakudkod sa lubi. Ganhina, master. Gusto ko karong gabi ako na po imong kudkuron, master, palahubog. Walay problema na hindi pikta-pikante kang kadaghan ron. Uy hala, si Bayramon kaya pa dahil niya bisag kadaghanon pa.